Pride Month gisaulog sa lain-laing mga pamaagi sa ubang mga LGBTQ sector dinhi sa Subo. Tipik niini ang pagpasundayag sa ilang talento sa pag-makeup nunot sa ilang pagpahigayon sa Miss Cosmetic Queen 2020. Ang report ni Femery Dumabo. Kay apektado kayong event industry tungod sa COVID-19 pandemic, hinungdan nga temporaryong nawad-an usab og panginabuhian ang mga makeup artist. Sagad kanila mga bayot. Pipila kanila si Jonna Fernan ug Kayla Sandoval, mga inilang makeup artist sa Sugbo. Tungod sa kalaayo, garon lang mukita. Misalmot sila og mga online contest sa pag-makeup samtang nag-quarantine. Hangtod na kahukom sila nga magpasiug daw og panagtigi sa pabonggahay sa pag-makeup nga adunay lain-laing tema. Gitawag kini nila og Miss Cosmetic Queen 2020. Misal mo to sabang ubang mga makeup artist nga nagagikan sa Luzon ug ubang bahin sa Visayas ug Mindanao. Nangita ko pwede bangon sa mga pagtabang sa sa mga LGBT labi na mga makeup artist kay since I am the diwata sa Sugbo, nangita jud ko paagi nga palingaw ko makapangita ko paagi nga kung saan ako pag-help. Mangita mi nga kung asa mi dapit maka-earn ba kay zero man gyud ang makeup so Sa unang semana sa Hunyo natapos sa sabang Miss Cosmetic Queen. Ang bulan sa Hunyo mao ang LGBTQ month. Gawas sa mga online business nga ilang gisalmutan, nitabang usabang grupo ni Fernan ug Sandoval sa pag-repack sa mga relief goods nga giapod-apod sa kabarangayan ug pagtabang paghatod sa mga pagkaon alang sa mga frontliner. Usa kini ka pamaagi aron mapasigarbuhong mapakayag nila ang ilang LGBTQ flag. Wala mini give up bisag na atubang ta sa kalisod karon sa crisis ani nga pandemic pero fight gapon mi mga LGBT as in fighter kay mi mangita jud mi paagi para lang jud mabuhi. Agi karon nga kalisod stay colorful gapon mi like para aning happy gapon mi sa among gibuhat like kaning mo support mi maghatag mi mga utabang mi gatag og food. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.